libro sa pinadayag. Pinaagi sa mananat nga mapintas sa pinadayag Kapitulo 13. Busa kini igsoon kining Babilonya. Nagapadayag lamang kung unsa ka daw tanang yawa. Kung unsa ka daw tanang yawa. Kay kining maong pagkadutan sa Babilonya. Sumalas pinadayag 12 versikulo 9. Ang yawa gitambog sa yuta kauban sa iyang mga madludda. Ang pagkadutan sa literal nga Babilonya, garbo, pagdaog-daog, nagahulagway kini ni adtong dako nga Babilonya sa itaas nga mao si Lucifer nga gihagbog dinhi sa yuta kauban sa iyang mga manulunda. Pinadayag 12 versikulo 9. Ug atong makita sa pinadayag 12 1 ug 9. Ang dragon nga mong yawa misulay paglaglag sa bata nga natawo nga mao si Jesucristo. Mao na ang versikulo 5. Tanawa, ang dragon nangitag pamaagi nga iyang patyon kining natawo sa pasungan nga mao si Jesucristo. Sa pagkatinuod, ang nisulay pagpangita nga mapatay si Jesus ni atong bag-o pang natao, si Herodes. Herodes mga kaigsunan. Imo nang mabasa sa Mateo Kapitulo 2. Nga si Herodes mo'y naninguha nga mapatay niya si Jesus. Kaya nagingon ng mga Hudiyo, hari isa sa mga Hudiyo, dili gusto nga dunay iyang kakompetisya. Busa, gipatay ang mga kabataang gagmay. Kahuna-una nila na adya mapil si Jesus. Subutang na ito sa nona, sa pinadayag 12, 1 9, ang yawa gitag na nga inigkataw ni Ginisos maninguhan ang yawa nga patyon. Apan dinhi sa Mateo 2 ang naninguha pagpatay si Herodes. Nga naman. Tungod kay ang dragon mao ang yawa ug ang Romanhon nga gahom nga nagrepresentar kang Herodes tungod kay ang yawa mo implementar sa iyang programa pinaagi sa iyang ahensya ng mga tao. So, si Herodes nga gusto mo patay, yawa mo in-instigate. Kay gikan pa sa langit, gusto na sa yawa nga kung matao si Ginisos, iyang patyon. Mao karon mga kaigsunan, ang Babilonya nahimong ahensya sa yawa. Sa maong pagkaagi, si Satanas mo'y nagpaluyo sa gahom sa literal nga Babilonya. Bisan pa ang Prinsipe Tyre. Mong ang tagna ni Isaias ug ni Ezekiel, ang Tyre o ang Babilonya mo'y gigamit nga ginarian apan ang batasan nagahulagway kang Lucifer, mga kaigsunan. Ang pinadayag 14:8. Ang dautan nga siyudad nga Babilonya nagunog na. Tungod kay ang mga kanasuran iyang gipainom sa bino siyang kapungot o siyang pakikilawas. Tanaw ha, pinadayag na ni, wala na'y ginarian sa Babilonya ni atong panahon na. Kay pagsulat ni Apostol Juan mga kaigsunan, wala na'y Babilonya. Hagbayaran na wala ang Babilonya. Apan nga naman nga gitag naman nga ang siyudad sa Babilonya magunob. Therefore, dili ni literal nga Babilonya mao'y gitag na kung dili kining lain nga Babilonya nga mao ang gahom nga gipaluyan sa yawa. Ang literal nga Babilonya nga milatay nga batasan ngadto paingon sa imperyo sa Roma nga karon sumalas pinadayag mao na ang Babilonya nga puno sa garbo, kabangis o pagdaog-daog sa mga katawan sa Diyos. Tanaw sa gibuhat nining moderno nga Babilonya nga mao ang Roma. Pinadayag 17 versikulo 6. Iyang gipainom, nag-inom siya sa dugo sa mga balaan. Buti pasabot, gipanglutos, gipamatay ang mga katawan sa Diyos. Katumanan kini igsoon. Katumanan kini sa simbahan sa Roma.
ngayang ipagluto sa mga tao nga di mudawat siyang doktrina. Sumala sa kasaysayan sa history, dili mubos og 50 milyones ka mga tao ang gipamatay tungod lang kay di mudawat sa iya nga doktrina. Busa, kining Babel or Babylonia, simbolo kini sa pagsupak sa Dios. Gani, bitukod og turi sa Babel, mga kaigsunan, sa ilang kaugalingong gahom, aron nga sila dili madutlan sa silot sa Dios. Kay kung doon sila'y tulubagon, karon nagtukod sila turi sa Babel. Kay kung maabot ang lunok, dili sila maabot sa silot. So kining turi sa Babel, muni ang pagsukol sa gahom sa Dios. Kay dili sila gusto manubag sa ilang binuhatan. Ang pulong Babel, gikan kini sa root word nga Hebrew, badili. Nga buti pasabot, ganghaan sa Dios. Nga mao niyang dapit, nga doon na sila'y higayon nga makatagbo sa ilang Diyos. So ang pulong Babel di ay nagtukod og turi, kay dito sila mutungtong, kay makikistorya sila sa ilang Diyos. Kay kini mo'y ganghaan sa Diyos. So, kining Babel na turi, imbento kinistao nga naghimo o ganghaan sa Diyos. Akong balikon. Ang turi sa Babel, imbento tao kay ilang gihimo nga kini mo'y ganghaan sa ilang Diyos nga sila makigtagbo. Pero tanawan ninyo ang kontrast, ang kaatbang nini. Sadya nga nihigda si Jacob dapit sa Bethel. Sa natulog siya nakakatasiyag pananahon. Nga may hagdan gikan sa langit. Gikan sa langit ang hagdan, ha? Nga gitunton paingon nga rin sa yuta. Og ang manulunda nagakadaog og nagasaka. Unsay kalahian, mga kaigsunan. Ang kalahian mo, nga kini nga hagdanan gitawag ni Jacob og ganghaan sa langit. Kaatbang mga kaigsunan sa Babel o Babylonia, sa ilang gitawag ganghaan sa mga Diyos. Ang sa Babel ang ganghaan sa Diyos paingon sa taas. Apan ang ganghaan sa Diyos ni Jacob mga kaigsunan gikan sa taas paingon sa ubos. Nagpasabot nga ang Diyos mo'y manaog, dili ang tao mo'y musaka. Nakita ninyo ang kontrast mga kaigsunan. Ha? Pagkanindot kayo. So, ang ganghaan sa langit nga nakita ni Jacob, nag-originate sa langit, nagsugot sa langit, gikan sa taas. Samtang ang iyas Babylonia mga kaigsunan, paingon sa taas. Mao ni ang dakong kalahian. Ilang turi, ilang templo, sa ilang Diyos, binuhat og tao, nagbuhat ang tao aron sila mupaingon ngadto sa taas. Mga kaigsunan, nagkatagbo og nagkasugat ang duha ka mga pagtulunan. Ang iya sa tao, sila mo'y nigkayod kay gusto malikay sa silot sa Diyos. Samtang, mga kaigsunan, ang kaluwasan sa tao, gikan sa langit nun nga plano, nga maurag yun ang grasya. Busa karon ang hagdanan o ganghaan nga nakita ni Jacob, dili buhat sa tao. Kay kini nagsimbolo sa kaluwasan pinaagis grasya, mo'y nanaog. Apan ang turis Babel, nga ganghaan, gitawag na ganghaan sa Diyos. Imbento sa tao mga kaigsunan. Therefore, ilang gihimo nga kaluwasan, buhat sa kamot sa tao. Human works. Ang matuod nga reliyon, gibase diri sa mapainubsanon nga modelo sa Bethel. Nga kini mga kaigsunan, gi-explain sa kadugayan sa episode 2:8-9, nga ang tao maluwas lamang pinagis grasya.
ug madawat ang grasya pinagis pagtuo. Apan ang mini nga pagtulunan, apil ang legalismo, apil ang tawhanong kayod mga kaigsunan. Nabasi kini sa garbo sa Babylonia nga modelo. Busa, kung ikaw gako, dagatuong ang atong pagtuman sa kaluwasan, mo'y makaluwas, Babylonian model ka na, mga kaigsunan. Kayod sa kamot sa tao. Apan kung ikaw gako nagatuo, nga grasya ni Jesus lamang mo'y makaluwas ka na to, that is a Bethel model of salvation, mga kaigsunan. Duha ka mga pagtulunan nga gipakita ni Jesus, ang legalismo ug ang grasya. Ang parisyo, mga kaigsunan, ug ang maniningil sa buhis. Lucas 18:9 ug 14. Ang parisyo nagsalig sa mayo ng binuhatan. Dili ako mananapaw, dili ako tikasan, dili ako limbungan, nag-ikapulo ako, nagpuasa ako. Buhat kamayo mo yung gisaligan. Apan ang maniningil sa buhis, gipukpok na yung dughan. Di gani mo tanaw og nagingon, Ginoo, kaluya ako. That is salvation by grace. Salvation by grace. Karon sa Isaiah 13 kapitulo, paingon sa 13 nga kapitulo. O Isaiah 24 paingon sa 27 nga kapitulo, mga kaigsunan. Naghulagway sa katapusang mga adlaw ngang mga kaaway sa Dios pagapildihon ug ang iyang mga katawan pagaluwason. Ang pinadayag 24 ug pinadayag 20 adunay pagkabagay-bagay. Adunay pagkabagay-bagay. Nganuman, tungod kay sa pinadayag 20, mga kaigsunan, nagahisgot sa usa ka libo ka tuig ng yuta awaw. Tanawa, sa Isaiah 13, kapitulo 13 ug 14, di na ito makita nga kining literal nga gahom sa Babylonia nagrepresentar day kini sa pag-usa sa kusog sa mga tao ug sa mga punuan sa nasod. Ug unya ang ilang ulo-ulo o mastermind, walay lain mao si Satanas. Mao nang gihulagway. Dayon, gitagna na nga mabungkag ang maong Babylonia. Isaiah 21:9. Og ang pagkabungkag sa Babylonia, gihatagan usab og pagtagad sa pinadayag 14:8, pinadayag 18:8, nga nabungkag na ang Babylonia. Finally, sulod sa kalibo ka tuig, sa diha nga mga matarong tuwa sa langit, ang mga dotan diri sa yuta. Pagkatapos sa kalibo ka tuig, nanaog ang atong Ginoo. Ug unya gibanhaw ang mga dotan, gilaglag ang yawa, mga kaigsunan, tapos sa kalibo ka tuig. So atong makita, tanawa ang ilang paralelism, pagkabagay-bagay. Isaiah 24:23 gitagna, ngang Jerusalem dili na makasidati sila ang bulan, di na makita. Ang adlaw maulaw na, di na sa magpakita. Mao na ang tagna. Og giun sa man kini pag himo og dugang nga katinawon sa pinadayag. Sa pinadayag 21:2 nagaingon, og ang syudad wa na magkinahanglag adlaw ug bulan sa pagdanag niini. Kay ang himaya sa Dios mao ang kahayag, og ang suga mao ang kordero sa Dios. Sa Isaiah nagingon, ang bulan ug ang adlaw di na makita. Naulaw matud pa sa Isaiah. Apan sa pinadayag nagingon, dili nagikinahanglan ang bulan ug adlaw. Kay ang maghatag og kahayag ni ana ang himaya ni Jesus. Kay ang suga sa bagong Jerusalem mao man ang kordero sa Dios nga mao si Jesus. Karon,
Musef tagyotay. Kini bitaw paglaglag sa mga dautan. Abi ninyo, gitawag ka na sa Isaiah 28:21 as strange act of God. Katingalahan nga bulhaton sa Dios. Kini paglaglag sa dautan bitaw. Strange act of God. Nga naman, ang Diyos gugmagod. Nga nung gilaglag ba ni? It's a strange act of God. Katingalahan kini alang kaniya tungod kay dili siya gusto. To start with, dili yun na gusto kay di na mo yung nature, but nevertheless, it is a deed because he has to do it. Manang gitawag, strange act of God. Sa Santiago 1:15 nagiyon, ang sala, adunay dala ni ini, nga kalaglagan sa kaugalingon. Buti pasabot, ang mulaglag sa imong kaugalingon, ang imong sala. Nga ano mo hinulusuli? Self-destruction. Busa kung na may mga tao nga silutan, actually, ang ilang sala, mo'y naglaglag kanila, self-destruction. Ang Diyos baya, adunay gahom, taliwalas kinabuhi og kamatayon, pwede niya i-determinar ang panahon ugon sa padya, o ang katapusang kalaglagan. Apan usalang kabutang niini, bisan ang Diyos mo ang gugma, usa kabutang mao, dili siya musugot. Di niya tugutan. I think that is the right term. Di niya tugutan nga ang tunglo sa sala. Pasagdahan lang kini niya nga ang epekto ni ini. Pasagdahan lang niya. Dili mahimo. Kaya ang tunglo sa sala, kamatayon. Dili mahimo ni nga pasagdahan. Dili mahimo nga pasagdahan. Mga iyag yun ang buhaton mga kaigsunan. Tungod kay di siya gusto nga mukailap ang kadautan hangtod-hangtod. Moabot yun ang pagsilot. Busa, kining pagsilot sa mga dautan is only the result of self-destruction. Wala mag-enjoy ang Diyos pang ihawon ang mga tao. Apan ang impierno mga kaigsunan, resulta to sa ilang pagpakasala. Kanang pagtugot sa Diyos nga moadto sila sa kalayo, it is a strange act of God because nature of God is sa pailob. Busa, ayaw yung dulae ang Diyos. Ayaw tiaw-tiawi ang Diyos. Kay samtang ang pailob sa tanang pailob sa Diyos ipakita sa katuigan sa mga Israelhanon, di nato dula-dulaan ang atong Diyos. Sama sa gibuhat sa mga Israelhanon sa unang mga panahon. Kay sa mga Israelhanon, gigamit sa Diyos sa mga hintil nga ginarian sa pagsilot sa Israel. Aron lamang sila maghinulsol. Apan hinon, ni kubul sila sa ilang pagkinabuhi mga kaigsoon. Ni samot og kagahi. Ayaw gyud dulay ang Diyos. Grabe ninyo, sa makadaghan, sa ginangmay umudag ko, giabusahan nato ang gugma sa Diyos. Kaya nasayod man tang ang Diyos na higugmag yun nato. Dili siya mutugot nga dunay malaglag bisag usa. Ug kana mga kaigsunan sa gamayong dinag ko ikaw ug ako atong naabusahan ang gugma sa Diyos. Pwede niya ay huwad ang tanang gugma alang kanato. Pwede niya ngayon huwad ang yang gugma alang kanato. Apan palihog, hinumdumi. Dili pwede nga ihuwad niya ang tanang pailob hangtod nga pasagdahan niya ang dautan. We can exhaust the love of God, but please do not exhaust the patience of God. Di nato dula-dulaan ng Diyos, mga kaigsunan. Sa makadaghan kita gipasaylo. Sa makadaghan gikusnot lang ta. Gikusi lang ta. No? Apan ay paabuta igsoon nga hampako na gyud ta sa kalaglagan. Ayaw gyud dulai ang Dios, mga kaigsunan.
Dili ta magimbinto sa kaugalingon tong ganghaan paingon sa langit. Si Ginoong Hesus lamang mo'y bugtong nga ganghaan paingon sa iyang amahan. Gikinahanglan nga ako, muhapa kita sa iyang atubangan. Ug mag-ingon kita. Ginoo, among gikasubo nga sa makadaghan, among giabusahan ang imong gugma. Among gikasubo nga sa makadaghan, among gidula-dulaan ang imong pagpailog. Ginoo, tabuni kami sa imong kupo sa pagkamatarong. Aron di na kami magtiaw-tiaw, magdula-dula sa among pag-alaga diha kanimo. Manghinaot ako, nga kini mga kaigsunan, mutuhop sa inyong mga kasing-kasing ang atong pag-alagad. Dili nato tiaw-tiawan. Kung nakaikyas man kita sa unang panahon, di nato hulaton nga ang Diyos mangita pag yun nato mga pamaki. Kung nakusian man kita sa atong pagkasyaw sa unang panahon, mga kaigsunan, mag-behave na ta sa iyang atubangan. Kung kaniadto gilatos man ta, ayaw pabuta, ng pailob sa Diyos mapupos mga kaigsunan. Di nato dulaan ang atong Diyos. Kay ang iyang pagpailob may kinutupan. The self-destruction of sin will happen on the right time. Magampo kita sa pagtapos. Salamat o Diyos nga ikaw nagpahinumpong ka namo. Nga dili ka tiaw-tiawan o dili ka dula-dulaan ang Diyos nga among gilakar. Kung ikaw nagagamit sa mga hintil ng mga nasod, sa pagsilot sa karaan ng mga Israel, nasayod kami o Diyos, nga karon sa among kapanahunan, sa adlaw nga ikaw magabalik, ang silot, ikaw na gayod mo yung muablis ganghaan sa kalayo. Ang kamatayon sa mga daotan, gitawag kinini mo nga katingalahan ng imong buhat. Karon among nasabtan. Nga diay ang pagpailog, may kinutuban. Tabuni kami sa dugo sa Kalbaryo sa krus. Tabuni kami sa kupo sa pagkamatarong. Pasalua kami na sa milabay nga mga panahon kami nagdula o nagtiaw-tiaw sa among pag-alagad. Liguna nga mong pag-alagad. Aron hangtod siya mong pagpalit. Imo kaming makaplagan nga matinunadon nga nagpaabot kanimo. Kining tanan among pagdawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Mugaya Serrano sa S&S Media Ministry, Cagayan de Oro City. Maghangyo kaninyo sa pag-like, share, subscribe, o ayaw mong kalimot sa pag-click sa notification bell sa atong YouTube channel. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.